Sa tinguha nga mas mapalambo pa ang serbisyo sa katawhan pinaagi sa pagpatuman og daghang mga proyekto. Gikinahanglan nga mobayad og saktong buhis ang kadtong adunay mga tulubagon sa probinsya. Mao kini ang gipadayag ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa meeting nga iyang gipatawag ni adtong Oktubre 14 kauban ang mga crushing plant operators ug mineral processors sa probinsya. Sa maong meeting gipahibalo og gipahinumduman sa gobernador ang mga crushing plants nga adunay ordinansa ang probinsya nga nag-require kanila sa pagkuha og governor's permit. Matod sa Article D sa Ordinance No. 2008-10, gikinahanglang mukuha og accreditation gikan sa gobernador ang tanang operator, processors, haulers, traders, dealers ug retailers sa ordinary stone, sand, gravel, earth ug uban pang quarry resources. Mao ni ang balaod ordinansa man ni sa probinsya 2008 pa. So kinahanglan gyud mo kuha og governor's accreditation. Bisan pa og ang inyong gikuptan permiti maka mo issued sa MGB. Magpa-accredit mo sa inyong crushing plant or processing plant. Gawas sa governor's permit, ubos sa Section 124 usab sa Revenue Code of Cebu, nagpahamtang og 10% nga tax sa local fair market value sa tanang ordinary stone, sand, gravel, earth ug quarry resources nga gikuha sa territorial jurisdiction sa Sugbo. Lakip gihapon nga mobayad ni ini ang kadtong mga naghupot og uban pang mga permits, license, kontrata ug kasabutan nga gi-issue sa laing ahensya gawas sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sama sa mga industrial permit nga gi-issue sa Mines and Geosciences Bureau. Gihatagan ni Garcia ang mga crushing plant ug 14 ka adlaw aron makaproseso sa ilang mga requirement ug sa pagkuha sa naasoy nga permit. Ang mapakyas sa pagbuhat ni ini mamahimong maisyuhan og cease and desist order. Apan gipasabot og gisiguro ni Garcia nga ang maong mga buhis nga gibayad mahibalik ra pod sa katawhan sa Sugbo. Ang buhis sa pagkubkub og mga minerales 30% ang mapunta sa probinsya, 30% sa lungsod o sa dakbayan o 40% sa barangay diin sila nagkubkob nga gamiton ra pod sa ilang mga proyekto. Gani pamatuod niini ang 250 kilometros nga gipasemento nga mga kadalanan sa probinsya sa Sugbo karong tuiga pa lang. Gawas pa kini sa mga barangay ug municipal roads nga gipasemento ug laing 350 ngadto sa 400 kilometros nga provincial road ang gitinguhang mapasemento sa sunod tuig. Pagkakita mo nga dili lang ni ma-magic agian patag COVID. Pero wa gyud maundang ang atong mga project sa probinsya. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.